Ang RMN Drama. Mudasig ka na to aging pagyukbo sa Semana Santa aron kita mapukaw sa lawong nakatulugon sa atong pagtuo ug mosunod sa mga balaan kung giunsa nila pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa atong buhing Dios. Oy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas. May mga santos nga natubay sa kadungganan sa altar. Apan adunay mga santos nga wa maili. Mga santos nga nahimo natong inspirasyon sa atong inadlawng kinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Dios. Mga santos nga sa hilom nakigbatok pinaagi sa pagampo ug pagsakripisyo sa ilang kaugalingon aron kitang mga makasasala mubalik sa grasya sa atong labaw magagahon. Kaigsunan, niya ang atong sugilanon. Tungod nila, napasidunggan ako. Sa sala, nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Asa naman to mga chin mount sa atong kamera? Diara bro, ako nagitaod sa imong helmet. Good. Palihog lusab ko og taod sa mga kamera. Ako rin bahala na. Ang mga gimbals. Nakilid sa bag. Nasabdiha ang drone. Oh, kasayugod ninyo. Asa man mo paingon? Ana ramis bukid pa. Ha? Asang bukira? Idihar ko sa ato, God. Mag-shoot me og mga nindot ng mga views o kuhaan na to ang adlaw nga bag umisubang. Mukuyog sad ka, Jesse. Pakuyugan mo ko ni Jason pa. Kadayo terkay mi pa. Di mahimo. Sayo pa kaing dako. Alas 4 pas kadlawon, ug kinahanglan nga manimba taon niya kay Domingo karon. Maram sabtag bata ini. To, sa tayo mo, sa imurag bata. Ikaw, Jason, ha? Kusog na kay ka nga mutubag-tubag na ko. Nangatarungan lang gud ko pa. Kay, wa masaboy angay kabalakan kay daghan man mi. Di lagi mahimo kay Domingo karon. Kinahanglan nga mukuyog mo na mong panimba. Musimbar lagi mi kamo. Ay kung ninyong supa ka, ha, Jason? Nahibaw ba mong delikado na kayo ang palibot? Nganong tuyuan magyod ninyo, nga mulakaw mong ingunarong urasa? Gituyo na gani pa. Pero nga makuhaan na mo og shots ang pagsubang yun sa adlaw. Ha? Ay, ngano bang naglalis na bansag mo diha? Ay da, kining imong mga anak ay. Ayaw na silang palakwa, ha? Di ko gusto nga manlakaw sila karong mga urasa. Ilabi na nga Domingo karon. Ug magkuyog patag panimba. Ug ikaw, JC, hala, pagilis. Way mo lakaw ninyo kay para na sa inyong kayuhan. Patay yun tayo ini. Patay yun tayo sun. Bilang kau yun nga. Way pagtugot ni Papa na to. Huwag ito masukot sa Papa. Manimba para bataron. Bahala to sa papa, oy. Eto si paminawa kay tiniguang na tong iya. Walay uso na rong simba. Pero, layo bining atong atuan. Layo ng atuon na to. Mahibong niya sila kung ganong madugay taguli. Sa'yo na kayo na. Ako rin bahala. Basta, ayun yung pagsaba nga, padong ta dito sa nahawan. Oh, ikaw good. Basta, malingaw rin lagi yung nyata dito. Nigabot na to sa tumoy-tumoy. Makita ni mo ang nindot nga view nga wa dito sa ato. Mura niyag naarta sa Switzerland. Basta. Lagi. Ay nganong imo man sang gitugutan? Wa manggod ko motugot. Si Jason lahi ang pananghid adto. Unya, nganong hasta mas JC, milakaw man. Nakitaan sila ni Marlene nga nagkuyog sa kais motor.
Na, ambot anang mga bataa, oy. Pinakinig yun si Jason. Mo'y subirbiyo kayo. Iangin pa ang iyang igsoon. Bantay lagi ni bataan ig uli. Masuway yun ni nako kining bata. Kalma lang, good Edgar. Ayuha lang sad sa pagsulti. Pasabta lang. Pasabton. Buang gitong bata. So pakiro na kinako. Gusto na kayo mo tubag-tubag nako. Way respeto. Nganong misuot na rin is kakahuyan, son. Nga mura magkuyaw kay din eh. Ano, sama na siya. Relax lang. At ko'y nasuhito yung dapita. Natay sa pa nga doon. Nindot kayo view dito. Daghan yun yung maibog sa itong mga pictures. Tayo pa na, son. Ha? Oh, Kanito na. ganun ka. Kabantay ka to. Mura magdunay nagsunod na to. Waman ko kumatikod. Ha? Oh. Nakagi. Na. Sige. Bantay ha. Muna kong lakaw. Unya. Ari ka sa akong luyo. Sige, abante. Kayo na. Jess. Murdo na yung nagsunod na to. Paspasig lang ako. Managan lang to, son. Ha? Wala. Nagdang pinunti, Jis. Dragon! Gagukod na niya, son. Pas Francis! Tanawa kung unsa ng orasa. Alas 11 na sa gabi ilumin. Hangtod karon wa pa sila manghuli. Ug di sa makontak ang ilang mga cellphone. Edgar, ato tas ka polisan, Gar. Ato ding i-report nga wa pa mauli ang atong mga anak sukad pas kadlahon. Ang problema ini kung asa to sila paingon. Basta ang ilang pananghid, diha ra sila bungtod dool sa ato. Asa man dula? Basin ka nag-aaras ang tuwanga. Tawagan na lang ko sa kapitan. Aron matabangan ta nga ma-report na yun kining kasuha. Inaya lang itaon. Okay. Kalma lang, Jis. Makauli na ini. Kalma lang. Pamatay na ko ini. Di pa kamatay, Jis. Dili ka biyaan rin. Di na ko kaya. Di na ko makalagaw. Wala ko'y kusok. Kupot ako. Pinang nga, makapasilog taro nga. Mainitan ang iyong lawas. Dali. Kailangan maning kamong ta, Jis. Dali. Ay, Ginoo ko. Ikalima na ron kaadlaw. Wa pa ganin taon sila ikita. Tabangin taon na nga mo mga anak. Ginoo ko. Ayawin taon sila pasagdi. Panalip din taon sila. Ato ta sa simbahan, Lumen. Mudagkot ta dito. Mag-ampo ta sa Ginoo nga unta. Ipalayo lang sila sa dakong peligro. Sangpito na to ang mga santos ug mga anghel sa langit. Aron dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Mayong pagminaw sa Lex Pino. Ikapila naman ninyo kaadlaw karon din his kalasangan. Saan may kasimana, iya? Imo siyang igsoon. Iyo. Nahibaw ba ang inyong ginikanan sa nahitabo ninyo karon? Uwa taon, iya. Abi nimo, delikado ang kahimtang sa imong igsuon. Bugnaw na kaayo siya og nang lagom na ang iyang mga wait ug panit sa kalawasan. Tabangin daw ko ninyo nga matambalan nga akong igsuon.
Unta, mada siya pagbalik dito sa amo oron nga mada siya sa ospital. Ayaw ka malaka, iho. Kini siya. Maoy makaayo sa imong igsuon. Crucifix? O iho, krusipiho, imo na ka na. Dadana siya inong pagpauli kay makaayo na sa imong igsuon. Pero Tultulan mo na mo sa dan paingon sa inyo. Magtawag mi og mga kauban aron ihatod mo sa inyo og matambalan sa ospital ang imong igsuon. salamat kayo ninyo. Iya, iyo. Sugod karon, iho. Kinahanglan nga magbag-o ka na sa imong kaugalingon. Kinahanglan nga simbaho na nimo siya ug ayaw na pagsupak-supak sa inyong mga ginikanan. Nagbasol ako sa mga sa iyo. O naghinulsol ako sa mga sa nga nahimo kaniya. O sa ako mga ginikanan. Bueno, pahuway lang una sa makadiyot. Kaysa sunod adlaw, makauli na kamo sa inyo, ha? Daghan ko kayo salamat ninyo, iyo. Iya. Pasaylo ako ninyo. Ako ning sa ang tanan. Ako nagkaingon ko nga nung naingon na ini si Jesse. Andam kong budawat sa tanang silot nga inyo ipahamtang ako. Siluti ko ninyo, ma. Pa. Gusto na iyo. Gibasahilo ka na namo. Ang among gugmani mo milabaw pa kaysa imong sa nganay mo. Sangko sa langit ang kalipay nga among gibati karon nga nahibalik mo sa among kiliran. Jason, anak. Si Jesse, iho anak. Pasaylo kami ninyo. Iho, Jesse. Mayong pagpaminaw Salamat sa Ginoo. Salamat kaayo sa dakong milagro nga gipakita ni Munamo. Dalaygon ka, O Diyos. Himayaon lang imungan hangtod sa kahangturan. Usa kini kadakong milagro sa tong pamilya, mga anak. Ilabi na ni mo, Jesse, nga completely healed ang imong mga tiil ug makalakaw na kadayon. Tinoda pa. Makalikaw na gyud ko sa grasya sa Ginoo. Pero, pa, katudo katigo nga nagtabang na mo. Sila si Paulito Villanueva o si Iya Veronica Villanueva. Asa naman rin sila? Ay, maunay gikatingadaan sa tanan, Jason. Kay sukad sa nahitabo ninyo, gisubay gyud sa kapulisan kung asa nagpuyo ka ng mga tawhana. Wa may nakita nga record sa bisan asang sangay sa atong gobyerno. Way nakasuwat nga Paulito Villanueva o Veronica Villanueva. Naglibog ang tanan kung kinsa gayud ka ng mga tawhana. Giadto na nila ang dapit nga inyong giingon. Huwag kayo mahibawa mga pulis kung kinsa katong mga tawhana. Hinoon katong tao nga nagkuha sa inyong mga butang o nakaingon sa inyong nadangatan, nadakpan na hinoon o nabalhog na sa prisuhan. Kining crucifix mo, pa. Mao kinibuhing saksi nga naghatag na tong milagro. Katong magtiayon nga mga tiguang, ang masaligon gyud kaayo nga nag-inguna mo. Nga mamaayo gyud si Jesse pinaagi ni. Tinoda, ma, pa. Tungod nila,
naluwas mi. Kung kinsa man gani katong mga tawhana, labing siguro, mga santos kadto sila. O kaha mga anghel nga gipada sa atong Ginoo, aron panalitdan mo gikan sa mga taong dautan. Daigon ang buhing Dios pa. Daigon si Kristo, hangtod sa kanturan, uban siya mga santos ug anghel sa langit. Salamat kay Ginoo sa imong pagpadaka nila, aron kami maluwas. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan. Juan Kapitulo 17, versikulo 19. Tungod nila, gisantos ko ang akong kaugalingon, aron masantos usab sila diha sa kamatuoran. Kini mao ang mga pulong nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo, aron kita nga iyang katawhan magpakabuhing santos niining kalibutana. Kitang tanan gidasig nga mahiusan diha sa gugma sa Dios, sama nga ang anak anaa sa amahan, ug ang amahan anaa sa anak. Busa mga Kristohanon diha sa pagtuo, dasigo nato ang atong pagtuo sa matag adlaw. Iampo nato ang tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga Pilipinas, nga mahiusa kitang tanan diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Ug dinhi mga igalan nahug ang tabil na ning atong sugilanon. Tungod nila napasidunggan ako. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Sacul ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Atong soundman Ricky Garing, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayad. Og mga igala sa pa kami manamilit kaninyo, aniya naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Jason, June Puanes, GC, Oji Kumpok Rakasa, Lumen, Miss Ingrid Vertudazo, Edgar, Ray Arellano, Iyo Paulito Villanueva, J. Badayos, Iya Veronica Villanueva, Carol Marie Gikain, ug inabagan usab ni Clint Garing. Sangan sa RMN, kini si Ray Arellano moingon kaninyo nga ang Ginoo mag-uban kanato kanunay.